Sa initabo niya, dako kay siya kausaban. Yan ang dadon ng tibok niyang pamilya, di na siya motugot niya yung pamilya, di mo simba kada Domingo. Father, kami ng tanan manimba. Na? Kami ng tanan magrosaryo, Father. O ang akong magtutudlo, ang akong Master, Father, taga Mindanao, akong gi-share ang akong kasinitian, Father. Ang akong magtutudlo nga albularyo, ako magtutudlo ng anting-antingan, Father, ni surrender na po sa Ginoo. Kuha nga ministry, daghan na kayo nag-surrender na ko dito. Uy, kana mga di madutlag bala, iya na siyawa. Pag-ingon ako, ana, diha, Joy, kana bitong grupo sa mga, daghan man sila, hindi na ako gandan. Daghan na sila. Basta mo na, general na ako. Parang di ko makiha ba? No? General ako. Di madutlag bala, di madutlag sundang, di madutlag kutsilyo. Yung taga diini siya, taga Tagbilaran. Ang iyang asawa, follower na ko. Chot, nindot yun, nindot kayo, igo dyan akong bana, igo, chot. Naman ng balay pa yung bana. Yang paminaw yung bana. Nanasag ka, panatik ka ng Darwina na. Suko kayang bana na ko. Kaya yung bana, wa ma-convince sa official teachings sa simbahan. Kaya ba mo kanus na-convince yung bana? Siya nasakit yung bana. Gihaplasan sa iyang asawa og holy and exercise oil. Yato i-bless ka ron. Kaya inyong dadon sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay. Amen? Ningon man yung bana, init! Kainit! Nganong init man ang imong gib. Nya nawa man siya. Paghaplas lang. Gipainom og holy and exercise oil, nagsuka-suka. Og daghan kayong tubig, lapas sa baldi ang gisuka. Ang iyang giinom, ingon nilang kadaghana. Pero iyang nasuka, lapas sa balde nga tubig. Yun anak, ka-powerful ang sacramentals sa simbahan. Nga atong i-bless ka ron, tanan yung sacramentals. Nalipay mo, wala. Kay bawo mangiyawa nga na siyang lawas ni sulti. Hinumdum lang ko sa mga ni-chat na to ron, ito mga na-possess dito, na yung mga spiritual harassment dito na itabo sa Clarin. Kay bawo mo, ni-chat na to atong team, Father Darwin, na yung mga na-possess, na spiritual harassment, di man tanan possess, ana. Giharas lang ang uban. Ang uban po possess. Itong una yung nag-react. Mamuntoy sa main door. Itong unang ni-react nga, mamuntoy unahon og deliverance. Nyag kaulian na to, mangulian na po tanan. Ngunit taktik, ana. Example, 20 kabuk na possess. Ang unang pangutahan na sa exercise na, kinsay unang ni-react. Kaya mag-deliverance ka sa tanan na to, kapoy kayo. Uy, samot tagdi katubo ini. Natay strategy. So, mo to, nitabo, makiksunan. Ni-chat ko no karon, na ako niningon nga, tawagan na to si Father Darwin. Ningon ko no to mga poses. Ni ano po, ayaw ninyo parehas Darwin. Ayaw ninyo parehas Darwin. Mo gi-chat ako dere. Ngano man, madlok sila sa exercise. Kay ngano, kay bawo ang exercise sa prayer sa simbahan. Karon naibaw na sad mo, mahadlok na sad. Ha mga yawa ninyo. Atataran niya. Ay sapa sa mga yawa. Ay, mutuo mo yawa lagi? Mutuo mo yawa? Wala lagi maningog ding mga yawa. Ano ba? Wala lagi maningog. Kita na mo yawa. Tanaw mo siyang tapad. Hindi na mga yawa, ha? Ka-look-alike lang. Bitaw. Unsay nitabo atong maong albularyo. Hindi siya madutlag bala, hindi siya madutlag pistola, hindi siya madutlag ng espada, hindi siya madutlag ng sundang. Kung nadutlan siya sa holy and exercise oil. Nisulti ang mga yawa, sulti siyang lawas. Sige, sulti sa mga yawa. Please, don't, never
Bring us to Darwin. Don't bring us to Darwin. Grabe, no? Yang ipakita siya sa actual video sa iyang mga anak. Tayo di man katig in English. Nag-in English lagi katay. So kuyawa din ako, nag-in English na ko. So nag-in English katay, wala na ka magbisaya tay. Kaya mga yawa no sud sa iyang lawas, English speaking. Spoken dollar. Mayroon kag di maulian tayo, kay English speaking naman ka. Pagkakita niya at makigsunan, ningon siya nako, Father, surrender ko. Father, salamat na aka. Father, salamat, isog ka, bisan daghan na suko nimo. Kung wa ka ba, musultis ka matuuran, hangtod karon, anaa pa ko sa kahom, sa kangit-ngit. Amen? Nya kay bawo mo, kung sa'yo naitabo niya, dako kay siya kausaban. Yan ang dadun ng tibok niyang pamilya, di na siya mutugot niya yung pamilya, di mo simba kada Domingo. Father, kami ng tanan manimba. Na? Kami ng tanan magrosaryo, Father. O ang akong magtutudlo, ang akong master, Father, taga Mindanao, akong gi-share ang akong kasinitian, Father. Ang akong magtutudlo nga albularyo, ako magtutudlo nga anting-antingan, Father, ni surrender na po sa Ginoo. Is it amazing? Is it surprising? God is good all the time. Yun siya nga, Father, ang dako na kong nakita nga kausaban sa ako, Father, dili na ko init og o. Sa una, Father, kay doon na pamangkoy anting-anting, isog kay ko, Father. Kung doon ay mga isog diha, malabyan ako kay security guard bang ko, Father, dili ko mo atras. Magdapa kog pisi, Father. Akong ingno nang nag-isog-isog diha, isog ka? Na, hikti imong hawak. Ako sang hiktan akong hawak. Tagsata og kutsilyo. Magdinunggabay ta. Isog mangka ka. Why mo sukol niya? Pero karon, Father, nga ako nang gisurrender, bugnaw na ang akong hunahuna. Dili nako init og buot. Dili nako init o dili nako dali masingka. Nausab nako, Father. Ako siginan, unay dako kay milagro, brad, ang imong kausapan. Amen.